mahingod to mga kapari mga kamari no. Naata karon sa balay ni Parimani. So ana ko karon kay iya kong gitawagan kay nagigimo daw siya og pana. Ingod to pre. Sudah pre. Naghimo na ko na. Inuwit na hinoon ka pre. Sugda na nimo gihimo pre. Sana kay manata. Unsa man na imong gihimo pre nga kuan pre? Kato maneng kahoy na atong gidaladala atong usang adlaw. Na ako naghimo. Karon So mo na siya tong kahoy pre nga atong giputol dito sa katong may buyugan ba? buyugan. Oo na ni. Oh, dili lang kayo nindot pero pahit sa ni. Oh, makaigo na gyud ni ba? Ay mga pare, mga mare. Maayong adlaw kaninyo diha na po dai no. Welcome sa atuang episode karong hapuna no. Kani episura maghimo ta og pana o unsaon paghimo sa improvise na ispirgan ha. Oh, kining kahoy gikan ni dito sa area. Ako naghimo no. Apan sa dili pa ko magsugod ani o pakita sa inyo kung unsaon. Palihog ko og subscribe o i-like atong pindutan ang notification bell ya og i-like ang atong video. Og sa kung comments mo sa ubo sa akong video, dito na lang ibutan para pud ma-shout out amo no mga kapare mga kumare. Unya standby na lang pud mo dia kay ato na sugdan ang ato ang paghimo sa pana no. Oh, standby mga pare. Sana pre iputlan nimo pre para Para tukong jud siya pre. Para nindot pud tanawon na apoy view gamay ba laim pugay to ganina. First step mga mare, maghimo na ta. Simple ra gud kay gud. Tuan ning kining kutsara mga pare mga mare no. Bisag tulo ra ka buka mong kutsara, ako na lang yung gagawa ng isa kay para madimo lang yun sa inyo kung saon. magkinamot na day mo anay pre. Napa man pug magamit to. Taod na nimo pre. Mao na tong kuan pre. Kutsara. Mao ni siya yung Kumitanan sa kutsara. stopper sa uhas unya. Stopper. Kini kutsara. Kini antina ni. Half inches. Antina. 3/4 day mga 3/4. Antina sa inyong TV pre. Imo na pong giputlan yung antina pre. Pangwa lagi nako. Ako na lang gisakripisyo para lang makakita ko mga viewers. Bisag unsang klase mga pare, pero kasagaran PVC gyud ang ginagamit. PVC katong blue pre, katong blue nga ingana kadagko ra pod pre. Kadagko o guma, no? Guma o alambre. Kana pre kanang itong nga taas pre unsa man pud na pre? Kani pre kani pre. Asa? Kani. Kanang itong nga ana alam kuan po na antina po na. Antina po na pero gipinturahan na. Uy, Mga pare mga mare, dali ra kay ni. diha na pre, tumoy na imbutang pre. Unsa may purpose ana pre nganong naman na siya pre? Ha? Kana unsay purpose anang lingina na? Para straight ang dagan sa straight ang dagan sa Bala. bala. Mao na siya mag-control pre para dili mahiwi ang tira nimo pre.
Oh, dara. Atong gitaon. Sama na, pre, ang kuan? alambre. Alambre nga Mga 2 inches kataas. 2 inches na pick on pre. Lisod po dahil pre no, di po dahil sayo no. Ay, dili sa yun. Pero, kuan kay ni siya. Pero Sulit- mahuman sulit na kay ni pre. siya kay sigihan na na to gamit pohon kung gusto ta mo og mga Isda. fresh water. Mao na nang sumpay pre, mao na nang sumpay atong kutsara nga imong gibutang diha pre, ang sumpay imo na pong gibutang diha pre. Oh, kay mao man siya trigger kay di man ta kabalo mo himo sa ilalo mo trigger pre. So mao na lang ni murag Anay- lagi improvise lang gi kayo na murag simple ra jud kay siya ba. Kung sa Bisaya pa na pre, mao na kudlitanan pre. Ah. Dugay pa dahil maghimo no. Abtan pa dahil kag mga pila ka oras pre no, bago mahuman. Pre. Buwan gani ani na moabot mag-isa ka adlaw. Paghimo pa lang sa rifle pre, pati ng lisura. Ah. Tulid, tulid kay pre. Activity ah. Karon kay humana ni siya maghimo na punta og bow, arrow. Mga na bala niya pre. Oh, tinanglan straight yun siya, pre. Para ang dagan, straight yun po. No? Tulid kayo. Hmm. Tulid kayo. Gamito na to ang atong naandan, kuwayan. Oh, Paborito mo mga kayo pare, mga mga kawayan pare, no? pre. Oh, kung naman sa bukid, wajud mo, dakong gasto ani. Oh. Wow. Bumara gasto ninyo, no? Oh, saan gamay.
Yan. Dasok lagi pre. Pas lagi siya no. Siyaro. Sinitasyo. Ha? Tapos dugtong ni, ha? Ikabit ni mo dire. Pare mga marino. Sumpay ra na pre, sumpay. Ah. Okay kayo. Okay guys, yan mga pare mga marino. Kita masipiyat pare. Okay guys, ya. Tapos dugtungan na to gamay na kuwayan para ikabit tong aro. Yung aro dire dito. Isang kuwayan lang ni pero nanglan straight kayo. Pwede mo tani idam yang kayo para mo straight pero kaso lang patay naman eh. Sunog. Pero mas nindot gamito ng laya kaysa buhi. Ang gihimog pa na pre mo na imong ika-advise nila pre. Di ta gihimog Patay yun na kuwayan. ano man sa may Pero diferensya na dapat pre. lik-on yun siya. Kaya ang buhi na kuwayan no. Mubawog man na siya bisa pag unsaon ni mag-street madugay. Malaya na ng Mubawog kuan pre, mabawog na siya pre. Mubawog siya. Pero kanang laya daan pre, straight na gina siya pre. Street siya. Na yun na siya mabawag no mga pare mga mare. Street na yun siya kayo. Unsa dire kung lapad ni siya ingana lang gyapon ang pagsulod nimo dire para mura po siya sumpay gyud so indot ang lupad sa imong aro ito siya mga pare yan ha Okay kayo. okay kayo mga pare no yan mga pare Hapit na tamahuman pre. na mga pare no ay terping ito isa mga pare ay sigurado pare no so para dili siya malangkat butangan na tuog lansang Lansang na pre, lansang. lansang Imong gidokdok sa gamhanan nimong kato. wala mo ito gamit god last kini na lang no mga pare mga mari mao jud ni pinaka importante kung maghimo ka aning aro no butang nimo diri para sabitan nimo sa guma sabitanan so atong lansang mga pare mga mari no dili na natin butang
Kinanglan tunga jud kay ni sa Squayan para perfect yung istrita ang dagat ko sa inyo pala. Okay ha? Ya, tapos kining lansang imo ning bawgon sa ilalom. Mga pare mga mari no. Yo mo kay mong kamot pre kay di naman kinahanglag Mabawog pre. kuan ba? Mabawog naglansang ba no? Di naman kinahanglag martilyo ug mga plies pre. Kamot na may mga bawog pre. Ha? Okay. Nahuman na pre. Manuman na pero wala pa na tao tong Sima na lang pre, sima. Sima na lang. Tingnan natin. Tingnan natin kung gagana ba pare. Ayay ka pare. Ayay ka pare. Yay. Kaliday pare. Kaya pala pare. Ayay. Anak gyud siguro pre kay bag-o pa man pre. Adjust pa man siya pre. Isa lang muna pare. Oh, tingnan mo pare. Tingnan mo. Bagan! Ah! Ayan mga kapare, mga kamare, no? Success talaga pare. Tamaan talaga ang puso ng saging, no? Ulitin. Kalingaw po ni kuan yun. Banano. Patay ang tilapia ni mga pare, mga mare, no? Sigurado yun, impas yun. Yan ha, mga pare, mga mare ha. O, tingnan yung puso ng saging mga pare, mga pare. Bagan! Okay, pre, no? Okay kayo. Okay. Okay na. Mga mare, mga pare, ugma pa na ako natauran o guhas. So, ugma, magkita-kita na punta, no? O nya, nahuman na punta sa atong episode. Yo, dugay-dugay yun kay dili basta-basta po maghimo dag improvise pa na no, mga pare, mga mare. Pero sa di pa ko makalimot, palihog na po kog subscribe dia o nya. Pindutan ng notification bell dia o i-like na po natong mga video, mga pare, mga mare ha. O pag-comment mo sa ubos kay para ma-shout out mo. Ha, mga pare, mga mare, o ganito sa sunod na itong panag-uban, din nilang gyapon sa Parimani TV. Bye-bye! TV! Parimani